Kini akong bana, komedyante kay ni siya, pero usahay, corny kay ni siya mangumidya. Mao nang di ko ganahan siyang komedya ba? O kung nga nung na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Pre, kantas na pre, pawas la ay ba? Kaya murag hapit sa eleksyon sa barangay na. Ha? Nga to na. Ye, larga. Sige. Sigasong ha, sigasong. Ah. Bisag kinsa, basta na eleksyon, hala larga. Larga. Ah. Kung mo abot gani ang eleksyon, ang mga dalan ilang gubon, ang dalan nga nindot iladayong boldoseron. Amot unsay mga plano nila, dako ba kaha ang komisyon, ang ilang makwarta igasto dayon nilas politika. Daghan ang mulang sa duway plataporma, og kun makadaog mangurakotra, bisag kinsa hala mo apil gayud aning politika. Kung mangampanya dagko kay ngisi, musaad sa katawhan aron botaran, kung makadaog di nahapit di mo makitaan. May mga tao, mga yugtabang, ilalang kining saad sa aran. Kung masakiton, hatagag lumon para impas tanan. Mga kandidatong walay ayo ay buktarin ninyo. Kamong kababayan ang inyong boto, ilang paborito. Ngigag yun kata, pre. Pawartos na ay, pre. Sige na tag-ipis ini daw, inom. Mura man pagkabuhig patay, pre. Ito yung saragod ka na. Tinugay mo Uy, na pagkabuhig di patay. pa to tinindoon nga kanta. Mura na gilitong panghuy abro to na ako. Nung sa mga... Yawa ko ni mo, pre. Pre, Hasbihan mo eh. Kamu ba? Uy, Pripatok, Pripatok. Toke. Pripatok, ari. Oy, toke, ginuktok ko kada toke. Sige mo ka ginuktok. Toke, subasa ka yun. Uy, Pripatok. Ari, good Pripatok. Ari sa, dire, ginuktok ka sa imuhang. Tanaw na mo, pre. Kuan sa imuhang. Kung sa imong ginuktok ka, ang mga allowance di mo. Awan ko na ni prete, ay, duki ko na katingog, kuyawan ko. Pag-sure niya. Kung sa yung kiwan mo, ha? Pre. Kining, kuhan ba, pre ba? Unsa? Og ikaw ba to ba? Amo dihang mga kumpare na kong tunay. Sortihan ta mo ha? Kanas Tom Jones ha? Kailan mo anang Tom Jones? Tom Jones? O igsoon ang Gilbert ha? Ako pa ibikanta na yung mga kanta. Di namin ni Maho eh. Ay, amat ko, prete. Prete, murag, hubog na mga, pre. Shot, pre. Shot, na baso. Kanahan biyan na mo. Naunsa man taon. Ay, naunsa man ka? Bita, pre, wag yun na yung mga kuha sa imong tingo, pre, si Tom Jones, right yun. Porbida. Bisag ako pa'y nakaunag kantay ng mga kanta ng Tom Jones. Awa na, hangtod ta karon. Sikat kay ng mga kanta. Pero saon, di man ako'y nagunag kanta. Si Tom Jones man. Magit, pre. Bita, pre. Bebe, chat, tabi. Are, bebe. Chat. Ay, murag, nginginit ang maayo, da. Lair ba ko bukanta o pabuto ko basta manginit akong kalawasan. Ang akong tingog mausab. Mura nag si Elvis Presley. Bote. Day. Papaitasan niyo. I-down man tanim mo sa atong mga Hilom diha, oy. Downs imong mata. Ikaw pa, ayaw sad palabiin ang imong butbut gut. Unsa may butbut anak day? Hay man. Hilom. Wagang kasabot ang imong sinultihan di ay. Bida sa nimi ikaw, JK kay ka eh. JK. Bida. Lagi, Joy Kill kay ka, Joy Kill. Unsa man ka? Killjoy ba oray ay? LR. Unsa sa LR? IMM? Dari ay LR lahi orang. Bebe. Akuan ka. BI. Ano BI? Bugot si Itoy. Bago! Magka-kinderd! Uy, Marie, naalagi gihayas inyo, kinsa nang namatay. Bitaw, kinsa na namatay, Maristay? Ay, si Pari Undoy yung taon ninyo, oy. Ha?
Namatay si pare Undoy. Pre, ang karon patay gyapon. Di, hilom na gud ate. Ah, O kanang Mari, kanus alang namatay si pare, uy, gahapoy. O, taon, Mari. Sabay namatay ni pare Undoy, Mari. Ambot, Mari, uy. Nangwi abra man to siya, Mari. Ang grabiha sa tanang Lagi huyab. nangwi abra to siya. Nya, pagkahuman, wala katakob yung ba, murag nang gahi. Ha? Kiatake tingali to, Mari, uy. Murag yun, Mari. Kay sila man tong ubana itong pidot bitaw nga naa sa unahan, Mari, namatay sa. Ay, namatay, sad. Ay, sinasinal nila pagkamatay ni Bro Undoy, pre. Singan, pre? Sinasina ba? Sinasinal ng iyang kamatayon. Kaya binamatay mga amigo ng puyusunahan. Siya, bod, matay mo siya. Uno na ito siya, probida. Aw, sinakon ba? Sapat diha, uy. Hilom na ko diha. Gupusngi ka lang din. Pataka lang tabi mo bakba, uy. Ah. Kanang Mari, muli mi sa haya ni pare Undoy, Mari, ha? O, sige, Mari. Tuara dito ang garapon para limos, Mari. Basig, mabaw magpangita ba? Oo, Mari. Awas Undoy dayo. Day. Ora gyapon ng huyab daw. Awa. Wa mo gid mo iab. Murag na siya gisakitan. Ha? Probida sa istorya. Patay niya sakitan gyapon. Probida. Ikaw ba hilom ko dun, habi? Sa man tanim, kuyawan man ang tanim mo. Kuyawan, ikaw mo anak, ikaw na mo sulti ay. Ang ano, awas na matter mo niya ako mga pulong. Kanang imong komedya ba? Ibutang nas lugar, ha? Bisag ang tao na matyan, nagmugulanon, imong yapong komedyahan, kaparaw ni mag-utok, uy. Ako rin ganing ipagkatawa para sa dili atakihon si Bako ba? Basta, basta kuyawan, kung nimog mo na mo sulti. Aha, kinang bakbat ni mo tawhana ka, uy. Dahil aning. Kuyawan ko, ug mo na'y mutingog ding akong bana, kay mo lagi ni siya, uy, ang komedya ba, dili tukma sa panahon ba, or sa higayon, mao nga ako gini siyang pakgangon. Unya. Ay, kapait, aning pobre ta. Sige lang dahil, kung talata. Pero badato kayo ko, papalitan ito ang utog yun. Oto? Oto, baka ka na mo daga, na iligid-ligid. Tarak-tarak. O day, basta ang dato ko, palitan ito kang uto. Pero, ikaw palit sa ligid kay bangal kayo. Uy, katugon ko sa imong komedya, te. Hilom diha, oy, wag yung kay ayo. Ay, ang imong komedya, te, no? Mas may pang magbitikas ka o galingon imong utote, nindot pa. Mas katawan na ito yung sulti na yung problema. Kung sabi kay komedya rin na ito. Ato komedya gani. Wag yung lami imong komedya, te. Sige lang, importante nga, wako'y taong yatakan sa ilang mga katungod. Kana, ingon anak pa lang pirme ang imong kuas imong kaugalingon ba? Para ba magsineryos ka panagsa ba? Ikaw mo pulos ka man lang kung hinanggaw, good. Lain po kayo sige tag-serious na yun, kay murutang namatyan. Sabi ay, matyan, abot ni mo, kakapoy Ay, ni padungon. dayaning, inaana mo ginang kinabuhi. Farang life. Sa? Ay, basta, mauna importante. Mauna ang mahalaga. Sus, kawag-ialin mo, te, eh. Ang samang taon ka, eh. Kung asa ka malipayon, dito ka happy. Ah, Ayaw tuwa ng swerte kay malas na. Usahay, maunay sometimes, ha? na mag-iituwad ros lamisa, Ay sa ginako ron ba? pagkatinood, lisod, dawaton ang acceptance. Bitaw, panalitan, for example, ang bata ay sanggol. So, kung dili ni mo sapton, you don't understand. Di ka mo hilop mo. Ay, Ay, kasi ka mahilop. Uy, na ko ni mo da. Ay, pre, what's going on, ha? Asas binok, pre. Ha? Wako kibaw, nga naman. Gani ka na magkita na mo ba? Isa pa, pre, ha? Tingnan nga, wami diri. Sige, sige. Uno-uno sa mga kinsa may kontrato. Excuse me, oy. Yes. Ang unsay ato? Asa imong kauban, ha? Kinsa man si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Si Bintot milakaw? Si Taldong. Milakaw sad? Asa man siya pa dong? Kinsa man si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Nawa, dyo ko kay Bao. Si Taldong. Samutang wa ko kay Bao. Unsa ni siya oras sa milakaw, ha? Kinsa man si Bintot o Taldong? Si Bintot. Awa ko kay Bao. Si Taldong. Wagapon ko kay Bao. Sige lang, hiyatangan ako sa din, he. Kinsa man si Bintot o Taldong? Palarot ka? Ha? Palarot ka ba? Ay! Narot ako na ni Kuya sa mga mo! Ay,
Awa na, mao na diha. Nagpalabi ka mong na imong komedya nga wa sa lugar. Tanawa, gilarutan ka hinuos bayot. Pasalamat ka, igo na kang gilarutan. Gilang. Gila pa ron. Ilom diha, oy. Ay, may pamanghugas ka dito sa plato. Ang hugas dito, kay magluto ko. Ha? Asa rin lutoon nun dire? Unsa man? Ang baboy o ang manok? Ang baboy, Ang ambot, wa ko kibaw. ang manok. Wa sa ko kibaw. Giahak mangkati. Uy, para isuwa to nato. Asa man? Sa pamahaw paniod to. Sa kaniod to. Wa na, gitangag na to eh. Asa man, ha? Sa iring o sa iro? Sa baboy. Kaan na diri iti. Unsa man na? Pamahaw o paniod to? Bayo ti kay nirong luwag ron. Ani hapon na na. Wala ka mayabag diha, mangutana ka man. Ay, sorry, day. Wow, kasurti na ko. Wala may kisudan ron nato da. Pre, may pre! Ay, balas di aman. Pre! Nakagas inyo, pre! Ay di aman, di. Isa pa na bida naman? sa di mo. Hipusan, Luisan. Dali, Ako naman naingnan ko. Ay, hipusa lang na. Kining pagkaon ba sa lamisa? Hipusa, pagdali. Kay, Sa may hipuson o sa hipuson. kada pagkaon, kay dako kay nigyan mo, itaw na ko kumpare. Oh. Oy, pre! Ikaw mong gawin. Dahil sa laag ka man, ha, pre? Wow, pre, ay! Ikaw giyo ako kiyan eh, pre. O gano man, pre, ha? Gano man? Why, panihapon sa inyo? Ah, kuya, wala power, pre. Makaibaw na makamutagaan, pre. O sa? Sobra pa, ha? Kay bahaw raman tong among gisuwa o gikaon rabada? Ha? Ah, mo ba, pre? O sa may ato ni mo, ha? Kuan pa, pre, mag-ino. Manaro ba may panihapon tao? Duwanay sobra. O sa man? Murag, pamilagay mo, tiwas na akong nimo, pre. Itong pamangka. Kuan pa, pre, mag-ino mo tataron, pre, kay magpalit kong beer. Hasta subsuma. Wa mo ka magsulti. Uy, naunsa ba taon ka? Sa kamungutan na, pre. Sige na, pre. Huwag ba lang ta mag-inom, pre? Ay, karon lang. Okay raman ko. Ayaw, kumano lang, oy. Ay, Bato pa ko sa kuan, Mac Julie. Patulang ko manihapos, Mac. ay arila ta man ni hapon. Unsam na siya. Mag-inom ka ta. Ari ta man ni hapon. Ay, huwag ba na lalagay, pre? Oy, kay hatot pa din ako kanang kuan kining daog nga kuan ba? Kadaog po ko, pre. Gisdale ni. Petibil, bugod akong daog, pre. Ya, ako ni hatot ang gisbil sa kusawa. Sige, pre, pre. Ay, pre! Ay, asus. Kanahan. Ay, daog ka. Mga ka. Oy, asa ka, oy. Kanahan, kadaog man na itong ako kumpare. Huwag yung sulti dako na. Pida, wate siguro makabarato taon ko ato. Perbeda pagkakinod. Oh, asa naman tong kumpare mo? Tuan na day. Di lakaw? Masa na tuyo ato? Ay da, kuan, makikinom rin ko doon ta. Sige, walang taong makikinom ba niya. Sige, karin lang ko, kay makaon ko. Sige na. Oh, ikaw ray gahipo sa sudan. Asa naman imong gibutang? Tuwas parador. Pinayaan ka kaiti. Ang sudan imong gisud sa aparador. Ay, naligurom kung di tabtan to ko kumpare, grabe rin mga itong kao taon. Dito, ambot lang, o dito mundag di maurot. Mao nga ako, gisiguro hipos. Bebe, okay na. Kuha na to dito. Oh, nga naman ni Day, ha? Ano ni? Ano Ano ni? sa man oy? Gamay mo lagi ni, kuha na ni mo? Wa, oy. Kanya, duhan mo lagi, hiwang humba lagi. Ha? Nganong duha man nga lima man nakahiwa? Oh, ambot lang ni mo. Kasi ambot oy, ikaw ra man nagtago anas aparador. Nag-iahak ba yan ni tao? Mao na, magdinaw manggog ka. Imo pala itong gipakaon imong kumpare, di unta masayang imong gitago-tago di ha. Wa na, gitangag tos ilaga. Tungod sa kaparaw ini akong bana, wa na hinuon may sudan pagkaugma kay gitangag tingay tos ilaga. Unya. Oh, ato na ka? Ato na ko, Day. Late kay ko da. Uy, ito pa, uy. Pakunutan na imong gisulob, uy. Di na nimo kuha, adi ay. Ako, dito sa parador. Ha?
Nga nagod ka pulos naman to ino to ang tuwa dito sa aparador niya kakunutan ang imong gisulob. Okay naman tigali ni magkakuha. Ang ano man di ay. Ay, agoy, kakatol. Ay. Hala ginuo ko. Ay gawigas na imong sinina. Oy, hubuan na bi. Dali hubuan na. Hubuon? Hubua pa. Agoy, kakatol. Pabaho ko sumigas. Ay. Hala, oy, hubuan lagi na yun. Pagdali ka taghana ka kayo. Mo ni resulta sa kabuang sa kumbana. Gisudlan manggudyag ka ng sudan ang aparador, gihulmigas na hinuon hasang mga sinina. Askang parawag yung utok tawhana, oy. Gigabaan, kay naghinangulman. Unsa man rin ako akong bana, oy, mausap pa ka ng iyang kinaiya. Unsa man og kamo ang pasultihon, aning. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Aning, Ate Pres. Si Si Aning. Aning. Kaning simple raman kaniyang kuan, Ate Pres. Kaning Iyang iyang may problema niya. iyahang bana nga kada bang patakalag istorya, komedya nga way lami niya. Katapusan abot yung barkada, ayang kumpare, gitaguan ang pagkaon sa parador. Karon gilmigas og mayo, gipuy ang hulmigas ang ilang aparador, Ate Pres. Pag sulob niya sa iyo sinina kay doon sa trabaho, gipabaak siya sa hulmigas. Ano dito sa aparador man sa Kitaguan sinina? niya kay para kuno di ko kita siya kumpare nya dako kuno kay kaon niya kumpare. Unya iya kumpare ba atong higayon na, Ate Pres, nakadaog og sortres. Unya, maghatag o tato. Manghatag tatong meron. Nya iya magi ko sa giinom ta pre nya ako lang gasto para sumsum sa. Uy, ari mo. Lakaw yang kumpare ay. Wala gid siya nimo gipabaok pa siya sumigas tungod sa iyang kahangol. Kadaw. Hinangol man na inanay mo, ate. Ya, wa kay ayo te. Ngono naon ni te. Ang adlo ka makapakaon siyang isig ka tao. Di ba ma'am? Basahin na daya, ma'am? Ang iyahang kinaya bitaw nga gawas ano na sa iya mga istorya usay nga kanang way unod or kanang istorya sa karang yung way bukog. Way unod, way bukog. Kana bang usay mga murag kanang way po sa iyang mga istorya, Ate Pres, ang kinaiya. Kung ari man ka diri sa panultihan ni Solomon, Kapitulo 10, versikulo 21, magpulos sa daghang tawo ang mga pulong sa mayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Wa man ta magpasabot mamatay siya to. Ang pasabot nga ang yahang karelasyon o ang imong karelasyon sa mga isig ka tao, sa imong silingan baka ha, sa imong magkahigalaan baka ha, aduna gyud maapektahan may tungod sa iyang binuhatan. Ang katos ang giingon nga tago laay kay pamanaw no, Ate Pres, no nga tago na kay kuning kaon mo abot na magani uban nga ingon nga uy pagguwa to mga pagkaon kini asikuan. Hangol ni siya. Ayawat makatilaw siya. Hangol ni siya, bam? Oo. Ayawat mo. Unya mo abot maani ko no to strip pon karon ipagawa to kuan bi ayawat makatilaw. Bahin bas mga grasya na ingon ana bitaw. Mao. Unya yang ibutang siyang sinina di Yung gibutang sa aparador. Aparador. Sa isina. Ano ito man? What else sila aparador nga? Kadang para taguanan sa ilang pagkaon. No? katong murag kaning usahay, Ate Pres, nga ibungbong murag ka ng chicken wire ingon ana. Mereka nang basta ma-safe ang imong kuan ba nga dili maukabog mga iring, di ba? Inana. Nakalimot ko, Ate Pres, gili. Unsa diferensya sa parador ug tokador? Unsa to ng tokador? Dressing dresser? Ang tukador dito na sa kwarto. Murag dresser na ang tukador. Murag ka na naigamay nga lamisa og sa amin, mao na siya. Oh, dresser go. mo nito ka doon. Oo. Ang aparador. Sinina, doon na sa kabinet di ay kabinet para sa kanang mga Pagkaon nga imong usang hipuson no kay kanang wa matiwas pagkaon o kanang kanon pa. Kunway ref. Oh. Ha? Why ref pa na po usay pananglitan at Pres kan. Aparador gapon. Kana bitan ni saya Ate Pres sa pananglitan magluto ka og sudan niya imong kardero kuwang so imong hukaron ibutang rin sa plato ibutang sa aparador kay gamiton imong kardero Kabinet or kabinet. Sa amo Ate Pres gitawag na sa among banggera.
Ang banggira, katong hugasanan, butanganan og plato, katong karaan bitaw nga banggira, nga dunay kanang para sa plato, kanang mga baso nga iana. Mga banggira. Ang among banggira sa amo kay pwede ka nang giingunin mo Ate Pres, open man na siya. Napong Oo. banggira nga murag kabinet nga kawayan giingon gibungbungan. Banggira na. Sliding ang do banggira po'y tawag. Oo, banggira. Napoy banggira katong ini mo test nga hugasanan niya dire ang mga isabo nga mga plaso nga. Baso, Oo. kada iana, sana, Sabit. sabit. Balik oo. balik ta. Unsa tipong tanan ni Mrs. diha ang kuliah? Bao ni kabuang sa kumbana. Unsa man, you say ang sudang gisud sa paradol bigas unsa pangutana unsaon man taon na ko kumbana. Mausa ba kay yang kinaya palihog tabangi ko bi. Saon man tabagin niyo ang kumbana bi. Unsa man iyang buhaton nga usbon niya kinaya. Dili Iyaw din din sultihan nga ayo ana Mao dugay ikaw kay rin makausap ana ning. Wa man sabihan milabot ana ning kay sabaan pa noon man ana imong bana mingon say labot inyo ginani ko. na. Ana pa noon mi ana ning ang paambit rang mabina mao siguro yung makausap may paambit mo diha. Ang katong ibasa na ko diri gulyat sa panultihon 10 kapitulo 21 nga magpulos sa daghang tao ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Kana So, tinuod. general na siya, mini, dili mo mamatay, gid mamatay nga mawadaan kag ginihawa, mahimo nga mawadaan kag silingan, mawadaan kag higala, ang maayong kabubuton na putol. dili O dili ang iyang kalag boy namatay Abi ni mo gulyat nagyoy tao ina nang kinaiya. Naagyo natin. Naagyo Oh. kanang daw baka kanang Daw, oh. daw gyud. Pero ang asawa na lang unta niya maingon panalitan dunay bisita unya dili makapakaon tong kay yung taguon. Ang asawa na lang may mahatag. Nagyo kay kauban sa una Ate Pres kanang daw gito siya. Daw nami Masuya ka ba kinaiya kanang iyang ang iyang mga bata ang iyang kanon kanang tinuhog na saging nga lami kay pagkukuha ni ng piya, lami kay pagkaluto, nya magkaon siya kay skindi, nya mangayo gali ka ludan niya. Ulo kuloin. Ludan niya. Oh, Nakiti ana bastos no. na ludan niya. Nya ikaw Magkagaba. ganahan ka mukaon ana. Makagaba ba? Oh, tinuod bitaw na lugin ana. Ano? Makaana ko kay kasus. Uy, ano. Doon lang sa Akong bawo sa una, 15 stabos naman Ate Pres niya. Tag 50 stabos Magani ng mo saging. 15 ako 5. doon lang sa initabo sa amo Ate Pres nga kanabit mo tambong kag kumbira. Dili ganahan ng kaon ang mga tao. Kay Ano man? Itawag na sa mga katiguan kana kunong gigam, gigalam, Ilihan? wala na bitaw. Oh. Unya. Mukha naman tao gyapon. Dili ganahan. Oh, dami Dili kay. ganahan. Dili Ah, ganahan. Di ganahan Dili bitaw. Dili sad mahurot. O nasa Nga naman na, no? na Tinuod na. akong bayaw Ate Pres, bayaw aw bilas ba tawag na ang iyang asawa Isoong Lisa bilas na. Oo, bilas. Oh. Maayo siya na Ate Pres nga kanang magluto Oh. nga timurot. Uy, Oh, maayo siya na si Dong Andro. Andro Dingding kanang papang wiwi. Maayo siya mulihi nga timurot ang kaon. nga naman, way lami. Ang bot lang may tanaw na Ate Pres pero ni katilaw ni Moro sa gapsap di ka kasabot. Naay mo ana o bidli ba? Bigli, oh. Ay. Di ka kasabot. Doon lang sa initabo sa amo Ate Pres Gulyat nga pagkahuman sa kumbira kanang na king. Uy, nang kumusta man kumbira? Among mama di man kay totik atong mga hikay-hikay. Ang gunang mama ato may sa ila Ate Priscilla kay ay mabakato kay mo bitaha. Ani na mungguna ta. So inig tataod kanong gikan ng kumbira Ate Priscilla maagi ta sa among umahan mingon ko mama. Kumusta magkuan kumbiras kay Ate Priscilla? Ay ayong kaon. Meaning kuan mingon nga daot dan magsudan. Wala sudan na hurot. After 1 week, nabalitaan na nga, gipangyabo sa sapa kay gipang-on. Gipangtago, sudano, ang gipagawas Ay. kanan. Hala, oy. Oh, Daw, pudi ito. Naingon ana, oh. Nabitay na dito yun. Mao, nining nahitabo sa ato ang istorya. Ah, si mao ni si Aning, ang iyang sudan sa bayambana gitaguan sa parador. Gabagabaan gipamaak kino sumigas. O sa mga sudana, humba, inasal, humba. Lain po tong inasal nga inasal Uy, dito sa abi ba baga gitang. Uy, abi ba yan mo, awa pa mo ko kahisgot ninyo ani diri sa atong tulumanon. Ah, nga naman. Ano ba itong party o karang paritan dito ila Ma'am Ejin nga dakog hikay sa fiesta. Karon. Wala mo ko konsultin nyo, naamad din na sa kanang balaang kasulatan sa daang testamento Na? sa panahon pa ni Moises. Ano lagi? Nga giingnan dito si Moises ay nga
kung maghalad kamog mananap, karnero or kanding, itapion ang inyong kamot sa o sa mananap, agi pagpapas halad alang sa mga sala. Di ba? Nakalimot ko asa to napit nga kuan ako bitaw nang pag paambit ako dito nga kana ding magpiesta mo din ang mga katigwangan sa amo nga palit na Disyembre piyesta ini ka Enero magbuhay na sa sila baktin kini itagana on yung pista sa kuan Oh, nabi ay nana. oh ingon na kay di ay Sige. dito sa kay di ay diri sa Biblia nakalimot ko asa to napit mata sa Moses mga panahon nga ingnan sa Dios amahan kung maghalad ka mo kanding or baka or karnero, itapion ang inyong kamot sa ulo sa pananap, agig halad bayad sa mga sala. Ano, Isa masala. Sala nga ka na. Sala na ito ang katawan ba? Katawan. Ang ampon sa mo, baka na di maghikay sa piyesta. Ana, sa halad di ay na. Ana sa o, itapion. O, itapion na. Ako dito. Ato pagtapion mo sa o, unsam to. Balik kag tawa, balik kag. Ato pagtapion mo sa o, unsam to, paulato sa o. Sa sa kanding. Maghalad sa piyesta, itapion ang o, at kamot sige. sa pananap, agig halad bayad sa sa. Karon. Pangutanan mo. O, unsam to pagtapion mo sa o. Ako? Ah. Ikum-kum na ko! Sa nawa, kapadagat ng tanong man, no? Kura ko ang paso.